Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug na Hesukristo nga atong Ginoo maanaa kaninyong tanan. Manaasab kani. Maghinusol kita sa atong mga sala aron mahimo kitang andam sa paghalad nining sakripisyo ang santos nga misa uban sa mga gipaampo nato karong adlaw. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy ka. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy ka. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron sa pagpanglaban, pagpangama, pagpanghangyo kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy ka. Kaluyan ang tagita sa Dios ang magagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, bantayi ang imuhang katawhan nga mituo kanimo ang simbahan. Bantayi sa walay hunong imong gugma ug liguna kanunay sa imuhang panalipod kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo ang imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kaangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa niada ka adlaw sa pagawas ni Jeroboam sa Jerusalem, ang mga propeta nga si Ahiyas nga taga Silo, gikasugat niya diha sa dalan. Si Ahiyas nagsulob og bag-ong bisti, ug silarang duha ang diha sa kapatagan. Unya gigisi ni Ahiyas sa napulog duha ka bahin ang bag-ong bisti nga iyang gisulob. Ug ingnan niya si Jeroboam, dadaang napulo ka bahin kay nag-ingon ang Ginoo, ang Dios sa Israel, nga hapit na niya langkaton ang gingharian gikan sa kamot ni Solomon. O gihatag niya kanimo ang napulo ka banay sa Israel. Apan usa ka banay mahibilin kang Solomon tungod sa iyang alagad nga si David og tungod sa Jerusalem, ang syudad nga iyang gipili gikan sa napulog duha ka banay sa Israel. Busa, mialsa ang Israel batok sa panimalay ni David, sukad ni adtong panahona. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Diyos. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya nga akong tingog. Dili ka mo maghupot og laing Dios, diha ka ninyo. Ni magsimba ka mo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios, nga nagpagula ka ninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatiya nga Akong tingog. apan ang akong lungsong wala mamati sa akong tingog. Ug ang Israel wala mutahod kanako. Busa gipasagdan ko sila sa katiga sa ilang mga kasing-kasing. Nagalakaw sila subay sa ilang kaugalingong mga tambag.
Ginoo nga imong Diyos, pamatian akong tingog. Kung mamati pa lamang kanako ang akong lungsod, ug mulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Sa walay dugay pagkamangon ko ang ilang kaaway, batok sa ilang mga kaadbang, ibakyaw ko ang akong kamot. Ako ang Ginoo nga imong Diyos, pamatia ang akong tingog. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilakdan ko. Ang pulong mo, ang iwat sa dalan ko. Alleluia, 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 lamdag ka. Ang Ginoo mana kaninyo Manausap ka na. gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya mibiya si Jesus sa yuta dool sa Tiro ug milakaw labang sa Sidon ngadto sa lanaw sa Galilea agi sa yuta sa Decapolis. Ug mayo sa katawo nga bungol ug amang gidala sa pipila ka mga tawo ngadto kaniya. Ug mihangyo kining mga tawhana nga mitabang sa amang ug bungol nga ang iyang kamot ni Jesus itapion nining maong tawo. Busa gipahilayo sa ni Jesus sa mga tawo ug gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo. Unya gitutuhoan niya ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug mihangad si Jesus sa langit nang hupaw ug miingon sa tawo, Efata, nga sa ato pa maabli ka. Diha magkanugog na ang tawo ug maayo na siyang musulti. Ug gipahimangnuan silang tanan ni Jesus nga dili gayud manugilon niini kang bisan kinsa. Apan hilabihan hinuon nilang panugilon niini. Ug natingala pag-ayo ang tanan ug miingon, maayo gayud niya pagkabuhat ang tanan. Bisan gani ang mga bungol iyang gihimo nga makadungog. Ang mga amang gihimo niya nga makasulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Baygon ikaw, O Kristo. Manglingkod palihog, maayong buntag kaniyong tanan. Sa atong kasinatian, labi na idara na ta ang kalisdanan, anaa o kabahin gayod sa atong kinabuhi matag adlaw. Ug miingon ganita, salamat kaayo kay karong adlaw ang kalisdanan o ang pugat nga giatubang ato nga labangan. Og nining matag adlaw natong panag-atubang nining kalisdanan, ang ubang mga tao budangop sila sa kwarta, budangop sila sa mga butang nga ilahang nasinati sa una nga nakalabang gayud sila. Pero ang aban pod mugamit sa kwarta pero mag-una siya. Mag-una siya. Munang giingon, ikaw ang akong Dios. Dili ti kapulihan og lain. Ikaw gayud naa kay kwarta. Naa kay trabaho. Naa kay medisina. Naa kay mga higala nga maayo nga muunong nako. Munang di ko mabiya nimo. Ang ilang buhaton, unahon gud nila siya. Bisan sa ilang mga anak. Umiingon sila, unahon ko gagawin ikaw aron makapailog ako sa akong mga anak karong adlaw. Bisan sa trabaho, miingon sila, unahon ko ikaw aron ang akong trabahoan dili unta mahimong bugat kanako karong adlaw. Unahon ko ikaw. Now, alam ni atong mga tao nga dili ngon ana, miingon siya, kung mamati pa lamang kanako ang akong katawhan ug musubay sila
sa akong mga pagtulunan, sa dili madugay, pakamangon ko ang ilang mga kaaway. Pero nga man wala man mo kamang ang atong kaaway, kita man oy nagkamang. Tungod kay wala ta mamati niya. Ang atong pamati, ang atong kaugalingon nga huna-huna o pagbati nga mooy sakto, dili ang iyaha. Now, di magit madugay, matiguang man kita, magkamang man kita, niya bayungan. Hinaot unta nga sa dili pa na moabot, mamati ta niya. Munang niingon siya, ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Manindog palihog. Mabasa na to diha sa Ebanghelyo nga si Jesus mitubag gayud sa panginahanglan sa mga tao. Sa karong Ebanghelyo, ang bungol ug amang, maayo gayud niya pagkaayo. Puno sa pagsalig magampo kita ngadto sa Dios Amahan, aron tabangan ta ni Jesus nga atong kalawaton karon matag simba na to, tabangan kita niya nga dili ta makagasto og dakong kwarta. Kay siya ang Dios sa atong kinabuhi. Busa maingon kita sa Amahan, mahigugmao ang Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Mahigugmao na mahandungga ang among pangamuyo. Ang simbahan, ang kang iyang mga sakop, magbadinawaton sa makaalim nga mensahe sa Ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang atong mga dalunggan ug mga kasing-kasing, mamahimong abli alang sa mga hangyo ug yango-ngo sa mga kabos. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong gamiton ang gasa sa pagtabi alang sa pagsangyaw sa himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nagatiman sa mga bungol ug mga amang, madasig pinaagi sa pagpakabana ug sa kaayo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan dunggang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos nga puslanon alang kanamo. Ngang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangamatay, mupahulay na nga malinawon, ug sila nga nagbangutan, makaangko na og kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Amahan dunggang among mga pangamuyo. Tunhayng Amahan, ayuha ang among mga kakulangan, ang among pagkahakog, ang among pagkamadudahon, ang among wala nga pagpamati o wala pagsalig kanimo. Himua nga ang among mga kasing-kasing mudawat o musalig kanimo diha sa mga gitudlo sa simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Dilikan siyang pagkamagadago. Nilawat na magihalat kanimo kiningpan nga magsayo ka ginamang sa kamot sa mga tao. Mahimo kinikalanon nga kalagnon alang ka na. Dahil ng Diyos, Santo Imo ihalat ko karon Ginoo. Ginong Diyos sa tanang kalibutan, kinikan sa pagkakita, dawat na magihalat kanimo kiningpin mo Kini makapahimo mahimo kining ilingnon nga espirituhanon alang ka na mo. Dahil ng Diyos, Yukay lang kini ihalat ko karon apan kinasing kahasing. Kaigsunan pagampo kamo aron kining ako og inyong halad sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan ang labaw ug gamhanan sa tanan. Duwaton tas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa Alang pagdayeg sa pagdayeg kimaya sa ngalan alang sa kasalanan sa tibok nga santos sa sa katawhan. katawhan. O Dios nga gamhanan, ikaw gayud ang among dalangpanan. Naghibo ikaw nining pan ug pino nga among dala nga gasa, isip hinabang sa among kahuyang o kakulangan. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamong tanan. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ng ibayaw nga to sa Magpasalamat ta sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit kay nabuhi kami ning kalibutan tungod gayud sa imong pag-atiman. Adlaw-adlaw gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad. Gipasaligan mo pagayod kami sa kadaugan sa kinabuhi sa kalinaw o kalipay nga way katapusan inay kamatay sa among lawas ning kalibutan. Ang Espiritu Santo nga mibuhi bibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo o maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko ang pagkabanhaw diha sa langit. Ug busa uban sa pangaanghel o mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhono nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagauman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana, Husana sa kahitasan. Daygon ang nagahanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana, Husana sa kahitasan. Santos kid ikaw, o Ginoo, ikaw ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong balaang espiritu o pagsantos ining mga gasa aron mahimo og kini alang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo, imong anak among Ginoo. Kay sa pagpasakit sa iyang kaugalingon bikuha siyang pan. Pipasalamat kanimo amahan, mihatag si Jesus ni ini ngadto sa iyang mga tinudluan ug siya miingon, dawata kini ninyong tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyong tanan. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha si Jesus sa kalis. Mipasalamat siya kanimo pag-usab amahan. Mihatag sini iningadto iyang mga tinudluan ug miingon, dawata kini, Panginom kamong tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula, ipaagas alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kaliw sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imo giisip nga ngayan nga matubang umualagad kanimo. Himuang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo maghiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong katawhan nga mituo gayud kanimo. ug misalig kanimo, misimba kanimo, ang katawhan nga gitawag og simbahan, lukob sa tibuok kalibutan. Himong mahingpit kami diha sa gugma o Banilio among Papa, Alberto among Obispo, tanang Obispo kaparian og tibuok katawhan, labi na kining ania sa imong atubangan. Hinumdumi usab ang among magkaubang patay na ang ilang mga lawas ning kalibutana. Malaumon nga magkadawat sila sa gisaad sa pagtuo nga mao ang kalipay ug kalinaw walay katapusan diha sa imong puloy-anan sa kahitasan uban sa mga santos. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy kaming tanan himo aming angayang makaambit sa kinabuhi nga tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kasuguan latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daykon ug himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo gamahanang amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo,
ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa langit ng Amahan nga iyang pasayloon ang atong mga nabuhat kadautan ug dadon kita niyang makapasaylo sa mga taong nakabuhat og dautan kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit, pagdaygo namong imong ngalan, moabot ka namong imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagpasaylo mis nakasala namo, ug dili mo kami itugian sa panulay, hinuno luwas sa kami sa dautan. Bangayo kami kanimo o Ginoo, imo ming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot. Kayang hinungdan sa kasamok o kagubot tungod kayod sa sala. Mahilayo ta kami niini samtang kami malaumong nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo ang among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw ang gabuhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaan ninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang timaan sa pag-inig sa unay kaayo. Peace, with peace. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos, ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Jesus, siya ang kordero sa Dios, siya ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga modawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Pagkabulahan sa naghilak, kay hupayon sila sa Dios. Pagkabulahan sa nagtinguha, pag-ayo, naninguha pag-ayo sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tawgon gayud siya niyag iyang mga anak. Magampo kita. O Diyos among amahan, nagbuot ikaw nga makaambit kami sa usa ka pano ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa sa imong anak na sa Jesucristo nga magmalipayon kami sa pagtrabaho sa mga butang alang sa kaayuhan sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manausap kanimo. Panalanginan kamong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na natong sakripisyo ang santos nga misa, panglakaw ta diha sa gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.